matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pitsa 24 ni buwan sa Nobyembre ng tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nuday B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga estudyante maestra gitudloan sa drug testing. 95 ka PWDs mihuman sa CBDRP. Sa Andigang Bayan gibalibaran ng petisyon sa 7 ka DPWH officials kalabot sa flood control scandal. DILG giimbestigahan ang sumalapay 400 gig data breach. Samtang parte sa Kibal Road sa Piña Blanca, Cagayan, milusbo human ang walay hunong nga pag-ulan. China giauhag ang ilang mga katawhan nga dili sa pagasuruyan ang Japan tungod sa mga komento niini. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong leader giauhag si Trump nga maghisgutan ang kabahin sa pagpanglutos mga Kristohanon sa Syria. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye giasoy sa mga grade 11 students sa Humanities and Social Sciences kon YUM sa STI College, Iligan ang dawtang epekto sa ginadiling droga nga dili lang kini makadaot sa ilang kaugalingon hasta na usab sa ilang kaugmaon. Kini atol sa gipahigayon nga symposium sa City Public Plaza, gitudlo usab sa mga estudyante ang mga klase sa droga aron malikayan nila kini. Ang symposium naglangkob sa pagpasabot sa estudyante ang kaso nga mamahimong atubangon kung makalapas sa balaod bahin sa paggamit, pagbaton o pagpamaligya sa ginadiling droga. Gitudloan usab sila kung unsaon sa pag-drug test. Ingon man, ang bahin sa sexually transmitted infection, STI, o human immunodeficiency virus, HIV. Mapasalamaton usab ang mga maestra sa STI Iligan College sa gihimong symposium sa LGU, pinanguluhan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council. 95 ka person huyos drugs sa PWDs ang migraduar sa Community-Based Drug Rehabilitation Program CBDRP. Ang seremonya gipahigayon sa Barangay Poblasyon Gym Iligan. Ang mga migraduar nagagikan sa mga kabarangayan sama sa Barangay Tambakan, Tomas, Kabili, Poblasyon, Santa Filomena, Kabaksanan ug Hindang. Apil usab sa mga migraduar ang mga personahe sa LGU Iligan ug sa duha ka pribadong establishmento sa syudad. Nagapahayag si Ruel Rubio, ang head sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, ICADAC, sa iya ang paglaom nga nakakuha og bililhong kahibalo ang mga PWDs o posters gikan sa mga lecture nga gipahigayon sa matag sesyon. Gilauman niya nga makabot nila ang ilaang tumong nga magbag-o dili na moapil sa pag-usab sa paggamit, pagbaligya sa ginadiling droga. Human sa pagpanumpa ang mga migraduar nga PWDs o poster gihatagan og bugas og mga grocery items. Isip pasalamat sa ilang paningkamot nga makumpleto
ang mga rehabilitasyon. Balita sa kauluhan, gibalibaran sa Sandigang Bayan 5th Division ang hangyo sa 7 ka opisyal sa Department of Public Works and Highways nga suspendihon o ibasura ang ilang mga arrest warrant kalabot sa sumalapay flood control scam sa Oriental Mindoro. Sumalapay sa petisyon sa Lim Ana Yutat Kosais nga gipresentahan sa mga opisyal nga sila si Jean Ryan Altia, Robin Santos Jr., Dominic Casirano, Montrixis sa Tamayo, Julieta Clavano, Dennis Abagon o Lerma Caico nga blatant violation sa due process ang pag-file kung ang pagka-file sa kaso ang sa Office of the Ombudsman. Kauban usab sa unang batch sa mga kaso si Kanhi Ako Bicol Representative Saldico o Board of Directors sa Sunwest Incorporated nga sumalapay gipanagyahan niko nga adunay kalabutan sa proyektong magtiayong tubig river flood control project nga nagkantidad og 289.5 milyones pesos. Ang kaso ang adunay kalabutan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 3019 og malversation of public funds through falsification of public documents base sa findings sa Independent Commission for Infrastructure ICI nga gikaingong substandard ang gigamit nga mga materyales sama sa steel sheet piles gipangatarungan sa DPWH officials nga ongoing pa ang proyekto og dili pa angay tapuson ang konklusyon sa kadaot sa gobyerno. Apan ibarog ang ombudsman nga substandard og dili kumpleto ang proyekto, giuyunan kini sa Sandigang Bayan nga walay legal merit ang petisyon sa 7 ka DPWH officials. Gumikan nini ipatuman ang arrest warrant batok sa 7 ka DPWH officials. Sumala pa ka ombudsman na Jesus Crespin Remulla nga gimanduan ang mga otoridad nga gilayon kining ipatuman. Sumala pa sa talaan sa sumbong sa Pangulo, lakip ang Sunwest sa top 15 contractors nga nakakuha og halos 10 bilyones pesos gikan niadtong Hulyo 7, 2022 hangtod sa Mayo 2025 alang sa flood control projects sa ilalom sa Administrasyong Marcos. Giimbestigahan sa Department of the Interior and Local Government DILG ang sumalapay data breach sa ilaang internal system human ang aligasyon sa Cybersecurity Advocacy Group nga Deep Web Connect nga usa ka hacktivist group ang naka-infiltrate sa network sa ahensya o naka-exfiltrate sumala pa sa 400 gigabytes nga sensitibong data sa gobyerno. Sumala pa sa DILG nagpahigayon na og verifikasyon ang ilaang technical team kauban ang mga government cybersecurity unit o gikaingong nagpabiling stable ang core services sa ilaang nahaunang pakisusi. Nag-activate na usab ang ahensya sa containment of security protocols samtang nagpadayon ang investigasyon. Gihangyo sa DILG ang publiko nga dili una motuo sa mga unverified post samtang wala pay opisyal ang resulta sa ilang pakisusi. Wala pay pahayag ang Department of Information and Communications Technology kalabot ini sa usa ka Facebook post gisulti sa Deep Web Connect nga ang hacktivist group nga #HappyGulaki ang nagpagawa sa pagpamatod sama sa screenshots lakip ang larawan nga nagpakitang adunay access ang grupo sa DILG SQL interface. Sumala pa sa initial review sa grupo ang database nga nakita ang gigamit alang sa Gender and Development Document Management System nga adunay sulod sa kapin kun kulang 113,000 ka record sama sa internal reports, government templates, budget documents o uban pang administrative files. Gipakita usab sa usa pa ka screenshot ang sumalapay SQL system dumps gikan sa DILG servers, indikasyon nga mamahimong daghang internal platforms nga nakompromiso. Dugang pa sa Deep Web Connect
ang domain nga makita sa screenshot sa dilj.gov.ph ang nagpakita nga ang data direkta nga gikan sa government servers. Sumala pa sa advocacy group gisulti sa hashtag Happy Go Lucky nga ang insidente mao ang hacktivism, not cybercrime for profit, o dili nila ibaligya ang unsa mang makuhang impormasyon. Giklaro sa grupo nga ang ilang aksyon ang usa ka panawagan batok sa korupsyon ug aron silutan ang mga opisyal sa kagamhanan nga pakyas nga manilbihan og insakto ngadto sa publiko. Milosbo sa pipila ka pulgada ang aspaltong Kibal Road sa Piña Blanca, Cagayan kagahapon adlaw Nobyembre 23 human sa mihumok nga yuta ilalom sa dala sa pipila ka adlaw nga walay hunong nga pag-ulan epekto sa shear line ug northeast monsoon sumala pa sa Piña Blanca Information Office. Nagsugod dihang ang kadalanan adunay mga liki-liki nga wala madugay midako og hingpit nang milusbo ang kilid sa kadalanan alas 9 sa buntag kagahapon. Gumikan ini gisirado ang bahin sa kalsada pipila ka oras. Nagpahimangno ang lokal nga kagamhanan sa mga residente ug motorista nga likayang mobiyahe sa lugar hangtod adunay bagong abiso. Gilayon usab nga nagpadala og dump trucks ang public works o local officials nga nagbuhos og graba isip kasamtangang solusyon aron maagian ang one-lane traffic. Sa gipahigayon nga inspeksyon nakita usab nga dakong buak sa milusbo nga bahin sa kalsada nga nagdala og mga pagduda nga gikan sa pipila ka mga opisyal nga posibleng substandard ang mga gigamit nga mga materialis. Wala pa tubag ang mga public works officials mahitungod sa naasoing issue. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giawhag sa Chinese government ang mga katawhan sa nasod sa China nga dili una mo biyahe ang mga katawhan na paingon sa nasod sa Japan tungod sa komento sa bagong Prime Minister sa sitwasyon sa Taiwan. Gipamahayag ni Japanese Prime Minister Sanai Takaichi nga ang presensya sa Chinese Army sa islang giawayang makahagit og military action alang sa Japan. Tungod ini gipatawag sa mga kanasuran ang mga embahador sa usag-usa aron nga badlongon ang matag nasod sa mga pamahayag nini. Gisaway usab sa mga opisyalis sa Japan ang mga katawhan sa Taiwan tungod sa duol nila nga pakik-alyansa sa China. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpadala og mensahe ang 80 ka mga Kristohanong leader ngadto kang US President Donald Trump nga nag-awhag kaniya nga mapagahisgutan ang mga nahitabong nga pagpangluto sa Syria. Ilabi na ang mga Kristohanon kini gipadala tungod sa mahitabo nga pakigpulong ni Trump kauban si Syrian President Ahmed al-Shara sa naasoy nga sulat. Gipasalamatan usab nila si Trump sa pagpadala og humanitarian aid sa mga Syrian authorities sa habagatan nga parte sa nasod. Gilauman nga ang naasoy mensahe magdala og dugang kahibalo ngadto kang Trump sa mahitabong bilateral talks. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Verbena na kini may mutang sa gilayong 345 kilometro sa sidakang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 45 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 55 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 30 kilometros matag oras. Samtang ang shear line padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa Luzon, northeast monsoon ang makaapektar usab sa dagan sa panahon sa Central Luzon. Ang Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, Caraga, Masbate, Iloilo, Guimaras, Mimaropa, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, ubang bahin sa Bicol Region, Pangasinan, ug ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod, ang makasinati karong adlaw og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto kini sa
sa bagyong Berbina, Sherline og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:01 ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal og sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya, Nonebi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.